Hi guys, good morning. Padidi silang baby guys. Vlog na po ba? Walay signal ang cellphone ito, di magbindo. Pero ako walay signal ito ba? Bindo. May signal ako, bisag ko magbindo. Naman dito kay dito wifi kanang lugulog. Katong isa lang ang cellphone, di wala may signal to dito, di ko mag-wifi. Pakaw nini mo ma'am. Ha? Pakaw na. Oo, Ang snack guys. Hindi man mo Snack ni guys oh. Ano ba? Saging. Ay, pala ang tukul. Ay, pala ang tukul. Bita bagdag saka nami daghan saging guys oh. Guys Imuha na yun na. oh. Daghan mi saging. Gikan sa Bohol. Gikan ni siya Bohol guys. Oh. Sub Di biya ba ko hindi ka mga makabuhol? sub kay ko. Ito man hindi dala sa akin. Bugat ni mudag bugas. Bugat. Ito lang. Wala pa. Sila ko kung sa isa, duha, tulo, pati, unom. Hindi na ko ma'am. Sila din na taro para dili magano hupas. Ninom na ka? Utangan. Pekok ma'am, palita sa litro. Saman. Horse. Ya. Murag duty. Dali kay na ano duty gahapon. Ako jadi ko tayo tayo rumah. Nagmarap yung buhos ma'am. Ang yun. 30 makayat mo din eh. 20 rig paas. Nagani 15. Oo, de. Nakabot. May napad ako ng duty. Nakabot. Kunya dapat 15 na po na niya. Salig yun ding damo kwarta ba kay di magluti ba no? Ya. Isa ra ka dryer ba ya? Ang utang ay manok. Ito rin nangutan ni Paxil na ato nga. Pamahaw, panuod Manok. ko, panihapon. Na dapat yun na po dito sa planta, giprito. Sabado, Dira. Bernis, Tulis. Ila ato. Bernis out, Wibis. o wibi sa hapon. Laptad mo dyan na po isa kadlaw, laptad dyan pagka Sabado, giprito na nako. Puti akong Paan manok. siguro pinauga. Di, dahan akong suka, tapos O dugay mamadag pa sa dagat suka suka. tapos mantika, wala ng tuyo. Yan, Initos. nitos. Niton lang nimo. Nitos gamay, dyan ang napabili, kato na niyang sauce, kato mantika. Mm. Pagkabot sa Bado, prito na nako eh. Ito naghan, ito bali, 190. Siguro ko dahil nimo tanan. Oh. Galon sa akin. Busog na naman. Ito ang pwede. Ito bili sa kakap. Ay na ato magkuan sulod. Kuya, Ay na di ba digit dira? mga kanino. Ah dapit. Kung ang atbang tawila tatay sa unang nga badia, ng tatay ang ating bahi. Barber ba ng atbang? Ah sa atbang ay o. Uy, lingkot na ay kamuti gud dira. Oo, bayulit ba yan? Bayulit, 35 ang kilo. Ano ito pa dito? Agihan na ko ba? Bayulit ba ya? Lami kay napay lapo. Dressing ko ang kilo. Sakit. Bayulit Parang na. kung wow niya, gabi eh. Basik nito.
Sige bili na. Gigamit naman din na sir na nga sunod semana na lang. Yun na live. Video naman na. Iya man ang ikating-kating. Vlog man ako mo. Nanikik! Tabang! Mama, tabang! Aray, ara. Sama nimo. Notebook, gipadala sa mo, gipangakot na mo, hugo na kay ko. Nagsakit kag jeep, nagdala-dala ka anak. Oh. Bugat kayo. Ano iuli na ninyo? Panghatag? Sa mo, ara, jud ni. Sa nimo mong tungan. Oh, Unsaon man ang inyo? Kasama nun. Basa-basa mo. Sige, dagan sa libro no. Murag mabasa. Mama, basa. Wait lang, ito sa ako sa Sige, chest ka. excited. Nalimtan ako. Iwan lang Eh. Libro. Libro pangatag. Uy, magamit ba yan na nila no? Kaya na sila mga project. Dahil sila mag... Nagpilahon man ni ma'am. Gusto, ma'am. Luto kayo tapos ako. Unsa? Ipit-ipit ko yung chest ka. Ay, iputang rin ako. Iputang rin niya sa iyong bag. Ano kinakasakay kag anak ang hanapin mga dip-dip. Sok anong jeep. Asa mga libro kanil? Uy, hindi sa slim. Sulat na ng bag. Okay, sunod na dito to. Wala may klase ugman no. Wala. Kasi napakoy ko ang 40. May klase. Uy, gabi ang tiyan. Wait lang, ma. Tanan mo rin natin. Hey guys. Hey guys, mamunal pa guys. Patutoy guys. Oh, kasi gusto mo tutoy. Dalian. Sama na. 40. Eh, pusa na. Ako na gasto. Na. Wow, dili daw ganun. Baon nimo baon. Iya, kuya ko ng baon niya. Yes, Dili man na siya magasto kay. Dili na siya magasto kay gamay. Magasto na siya dako. Yan sa dito. Storya ma'am. Miss Quilla si Tangeline. Oo, so ana. Amang, Ma'am, oo kaon ma'am. amang, manggod ko, ma'am ba? Tinaw ko yung Ito yung manggod na sa ma'am. tinaw ko yung Pinakuya ha. 15 ka buo ka notebook. Ay, kakuan day ka story nga story notebook tas. Dagan kay nga Ganyan? edukasyon nga ano. Oh, nagkabisa-bisa. Oo ma'am. Init ba? Ay, blind. Bawal. Ay, dito ka katong ano nang Tulog na ang bata. Hoy. Itagan ba ya ka biwi ka mo kaon? Oh, Kaunti na daw. ma'am, kon ka. Galing Pero kaon. Samot. At tutoy. Guys, patutoy talaga. Ay, guys, patutoy ta guys. Kasi gusto mo tutoy dira. Linya lang dire. Sabayan lang ang kabo. Ay, ginoo ko. Kaway ng race ni mo kuan. Kabuangan ra. Meaning yung kikili, baby. Kita na po niya siya kung na-delete mo. Nagtira pa po. Mama, tira. Oo, nagtira, makikita siya. Daging? Pag ito na ko Uli, naglalang uli, no. ano dito o chicharon. tas daghan pa kay nang ani. Ang ama na, bibidala diri kay pamunas tayo ni ta. Lo, bala ko. Masahon man ka man. Sorry ka. Asawa man na mo tanan. Abi na ko gilabay na. Pasulate. Sura nimo. Dala ka sila oh. Uy, awak dia Uy, ni. uy, ni puli ka buhi pa ko. Na.
Turn man na ni Linlin. Vlog video naman na. Buhi pa. Pa namatay. Ulihan ako din mo sa akong trono. Buhi pa ganit ko. Wala na mag-awas-awas. Kanang labang ko dyan. Tuyok. Wala mapayo init gahapon. Ang labang ganun ko sa niyo. Parang Iwang na. na siguro lagi kaglaba. Lisod food. Mugay may parehas niya nga sa kabulan na. Di kaloyan ko po Di sa makapangalapak. Ginoo na kay naulanan ko, nagulan gahapon. Naulan, nagdali-dali diyan ko wala diyan. Ulanan daw gahapon man. Paglakaw pero gahapon ng bayad og tubig, ulanan ko. Pagkuha na kong payong. Runino Uy, pag wala tubig. Alam magkuhag tayo nga hina kayong ulan. Kaya na ni. Ano sa man na yung kortina? Ay, di oras ko piyo kit-kit. Uy, Wapo ra bang ang kortina unta anak daw. Igupit na ko kay watay-watay oh. Giwatay-watay. Ay, bira-bira. Wapo ra bang ang kortina na. Kaya. Ang eruan ni. May ganit kay dili ang bag-ong rutina nga pink yang ganyan. Ako tanggal gipulihan nako ako yan. Uli nako. Ya kana lakon ma, apil bunda ma. Oh, disi man lagi na. Kaya galing gikisi-kisi akong gigunting. Kana lang. Oh. Yan ang gikisi-kisi. Mo ni akong gigunting. Oh, dali oh, mao na lang naibilin ko. Akong gigunting na kay ang oh, na oh. May nakaon, inako ako na lang katang supian. Dito sila nga dili. Mor to kay isa. itong pambuntag. Sige naman ako na siya kadao. Ito mo lang gichatan. Daog niya buwan. Lamion na gito siya ang laki. Ano? Migat pa. So, Yusir, Rida mo inter food. Interfood. Paano ni so dito? Daan pa yun. sila lagi. Kuan ba yung takong desyon? February 5. Anta? February 5 ako ka. Niya. Desyon din. Ato na po nimo. Mag-apply na ko pang balik. Duty ko. O di nakanaon. Ang panganak mga kaya tiis ko ka. 105 days, rabaya. Hmm. Ako man ako 105 days, February 5. Awal na ka. Duty. Gani ba mo kam duty? Ikuti na. Dalahon ako na. Sumahog na kag-awol. Siya tigkab-kab na ko. Laban ako ng ihang tigdaan kay abili mo arte kay nak mo na. Mabasagay ng ihang igdaan no. Mayon day na siya no kay kayo na. To painiti. Mao gani. Kung na bakal tumor. Kopi. Kopi. Sab na oras sa mulis na kisi. Ayun na. Sige ko pa to. Masing ko. Si ano, magulang. Na size. Ang naghatod ka. na sa GCD ay. So di oras sila plus si biyay ron. Buntag, hapon. Mo itong nagtabok ka, naghatod na kanto. Yes, ma'am. Pwede ko bleed kay Ako palit lang. lamila dyan, wala manggudan. 160? Kasi arunak ko. 160? Kasi arunak ko, ma'am. Nasa muli na pud ka. Nagdagbawi ako tiyan. Ngayon din ay kuminom ko.
Hindi naman ang gamitin ng tubig. Tulog na. Tulog. Ito pwede, duty din. Di ko matubig. Kasayo, muli ibi. Alauna pa yung nag-chat ba? Alauna. Ay, kaya ka natulog. Ya. Wala ni hapon pa, umanitog. Ya. Tulog naman na. Ya. Namata ko, alas 9, lugagayin ko. Maglungan tag sa aging osro. Gara na mga pag-istorya mo, si Arsa ko. Dili dahil kasi. Nay, doon mo ato yung paglayo. Labon ka tong kalibangon siya, nagdaot siya. Dire siya kalibang mo, dali doon siya sulod siya. Kung di nakakapas, libang siya. Hindi siya kaapas. Tulog na ang bibi. EJ, mo siya EJ. Si EJ. Si EJ man na. Akero James. EJ. Akero James na. Sabi na ko, i-OG na po. EJ lang. EJ na to yung ano. Dali ka kayo sila. EJ. EJ Hawod. Kisi. Kisi. Mura po kisi ra. Kisi ra dyan na. Wala sumpay. Kisi Jane. Kisi na po ito. Tama din na din kayo. Tuwaran ko mo. EJ po duwar. Dala sa akin ulit. Hilaw, hilaw, hilaw. Muli konsumo ni mama. Kanang hinog ba ito? Sabi na ka nang hilaw ka unon. Nakakisi. Kulang pa na ba? Gabi no. Dili na lung ago. Gabi, humanaw pa ni hapon. Tanaw kami sa lida. Palit din na mo si Rin. Uluto siya hilaw sa so kinamos. Perting kaon. Gamay po di kaon. Ako may nagbanat. Gagugong. So siya, dili mo nung ago na yung anak lang. Ano ba? Ano, hilaw. Kabalo man ang sila yung ka. Ikan mo natin siya sa doktor. Nasagin dahil nga. Pinadala na rin. Ito mo lagi ka. Sayang atin. Ito man, mista man mi dito. Tapos pa rin. Pan mi dito. Ay mami ka adlaw. Gikan biglok ko. Ay gikan bitinsan. Ulit na mo mga kapatra ka adlaw. Nungkod na, bunog-banod na. Pero man naman sanay siya. Dito ba yung tabi din no? Hindi naman good. Biyahe. Easy ganyan sa una. Biyahe na nila. Oo. Panganak na ako mga 2 weeks. 2 weeks pa lang si Kisi. Gidala, biyahe na ako pa matama. Bukit, uli-uli. Baluton lang. Ako sa una. Kana si ading mo kunday pareha po sa iya ng iyang anak kay. Yung karoon ng sakyanan, ginahimo na niyang balay. Si ading pagkatao ana mga tulo ka adlaw dito na nagbiyahe na mi kay paadto sa ospital. Kay kuan man na si ading balay ra man lagi anak ko niya. Nasama na iyang ulo kay nahibudlayan mo ko sa iya pag anang kanang ito slok man ako. Kanang gunting papa. Yang ulo na pilong ka sa kasamad. Yang iskal. Chanel! Cellphone na kabinakbe. Pagkaon na daw dire. Muna ako si EJ magbiyahe, maraming kamat yun. Pero si Kisi, huwag yung papa na, maraming nagbalay lang. Ako sa kadugayon ako kuan no biyahe no dagatunon man jud ko. Naanad na ko. Dili na ko panakali ko. Anad na lang ko sa kay bus ban. Ilong ba? Kadis Chanel oh. Mali na mo kay pagtungtong sa ban ano kaana. Luspad na sukahon na. Kisi, wala. Madula-dula pa na. Nakamukha, Ang may bata nga ano. Dagatunon. pero si EJ, wala. Prepared ano, Lupin. Lupin na. Ano magbiyahe mo Cotabato? Okay, 2 weeks pa lang na si Kisi, wala na, biyahe na. Anad manggod na sila ko biyahe sa kayo bus. Anak si ano. Si Chanel kay dapat anak. Sige mo nagbiyahe si Chanel Sige ako man nagbiyahe wala si wala Chanel. Sa una man. sa gamay pa dalon man ako sa airport na. Ako ra. Bit na anak ko kay diri belas kuha kung maglakaw Ako kanina ko sa Miss. Saan Miss Insan ko sa kasa.
Maura magyapon kasi pahon magyapon siya. Kamu na siguro kung layo ang biyahe. Wala kayo kung mamatay pa. Video pa rin. Video pa na wala na no. Ano pa? Ay gandar pa no. Ay gandar pa man. Jesus. Baboy na siya kay. Wala pa rin takadakad din sa ano. Kamera. Anak pa si Taki. Kumba nga bidli. Bidli nga bidli. Patambok sa taron, kinapay gatutoy. Cellphone ako nak din nak. Bugat kayo lapas pag 4 ka kilo. I mean, 3 ka kilo. Iya, nakadaog ka. Oh, Kay na Ano kay pa talang pala tumayok. buliting. ano, 3 ka gusto. Pas more Wala lang. naman klase na. Labutin yan. Ako ang Pagkato channel. Fast metabolism. Oo. Samad. Pas metabolism. Samad. Buto sa. sama sa usa. Pas Buto sa. Napas Chicken. metabolism. Sudano ni ma. Anak pa si ate eh. Kalami na lang yung kumuton. Anak siya. Sukol na kagtita pag uli ba? Kasi, Kung ate. Uli makaroon. December, January. Buli naman to. Chanel ba, ipasundo na og hapon mo uli ay mukyansa ba uso na sad ang ban kuhag bata. ganun no. Anak ko si ate. Ang buntag man si Chanel mo uli nang siya gudto. May baka diri. Dapat yun sunduon. Nagpasa niya no. Ibigyan sa kuwa. Ang mga ng bata, pati mga dalaga. Kuha ganit dako sa mo sa kagmay. Ila kay kusog. Ano eh, lalaki man ata to. I-rescue nila. Ano na dari o. Kitahi. Tanggalan na kanang lamang loob. Pero matbuhi siguro to siya kay kitahi man. Kuan na to, wala na to yung organs o, di kuha na to. Baligyan mo ito nilang mga organs ato. Nakuha nila. Bigay na kayo. Mahal ba yan? Kabaid na ng kabaid lang dapat. Wala na tibayad mo. Hindi gulang dira. Wala ba? Wala na kiyam-kiyam. Mayat. Mayat. Si ate ba nag-chat? Si Chanel daw, sundoon dyo daw na pag-uli og hapon. Kay anak ko din nang kapanguhag bata. Anak ko din kapanguhag bata. Anak ko udto man na siya gauli. Anak ko di man Di hapon. ba Pagkantag mo na siya. Bibi. Jilin. Kung saan siya. Ulan mo. Pahuag tayo. Uy. Muy. Nurkuhol ba Ano, no? ako? Si Angeline ang gauli og hapon. Ang kasi daw giti ako. Sundo man na ninyo. Dili man na usahay, sila naman. Ano man yung kuya? Balid-balid naman po pa. Uy, Janil. Mag-uli ka. Ayaw pag taon ni munong ni mo, kalayo na yung kahap. Kalayo man yun man. Ano naman, anak ko yung mangidnak. Mga tanak. Okay. Ang narabat to gipos nga. Daghan na po, uy. Diyan si babae. Sa kay dagputing ban. Lagi, ano po talaga kami Mao gani nga, ayaw pag isambay sa tabi ng kalsada. Nihilom raman to kadali. Oo, Nihilom hilom lang, ipalawala-wala lang ba ang
kuha na nila ang Wala na kay po. na will nun sila nya karon na po balik Balik na na po. po sila. Kada ko bas gulong agag kanon. Saging man na. Sa bina. Buganan man ang kupi. No. Buganan. Si Uy, Buganon. uy, Hindi na mawa kung rice cooker. Aw. Cooker mga ako kami. rice cooker man na. Hilaw imong gilungag. Hilaw. Aw, hilaw kayo. Ay, di na kang hilaw. Kasi kao gilaw. Okay ni. Saw-saw gilaw. Na. Hit din mo. Ikalo met din. Awa, pi! Tumuga, uy! Ikiat, magkakayo ay pag apil-apil diya sa mga buwan. Nakaon. Pangapil daw yung tiguang daw. Mga ano ko ba? Bukan. Masampan mo ha. Awa! Susudan ninyo ha, ma'am. Hmm? Susudan. Wala. Wala naman nag-utang-utang din ma'am. Ay, nakay gatong pabuntag. Wala kay wala may nagot eh. Ito pabuntag kay Doka. O pambuntag dito gyapon mo kaon sa kantin. Doka cook. Biscuit Doka. Doka Energin. Ah, igo ra ang imuhang agi igo ra dito na padung. Ya. Isa ra man kaadlaw. Man na nakuha namang good. Ah, Ya. Kanon isa. Mura ko utang mo. Mura. Alas 4 mo pumaglaro. Eh, nama ko sudan ko. Mo ko kanon adto. Pet mo kung isa. Ilista mo isa. Mo ha. 400. sumra ka pa ijay ko ah. Bilbil na ko ma. Sige, ako ng bilbil. Chicharon. Hala, taga maa ba ang naging huwa ni asa ni dapat sa maa. Kuan maguna siya kanang tangan ana. Karuni. Oh. Maa man ni maada about city. Kita ba ko na paghimo ila din ng lapuat tapos ibuwad. Sa makalakan. Tapos palutaw og mantika, daghan. Sa makalakan. Ang siya. Ya. Yan na. Kuya, mo gani lang butas. Tapos langaw na. Ang langaw kanang pagbulad ana siya. Langaw. Pagbulad ana, langaw kay bulad na siya. Pero wala na siya kay pritungkon man na. Kani. Agi man na siya init. Buwan man na. Tika, wala na patay Kamay na mo na na germs. Patay na germs. Kaniha ra hapit dagan na imong mahurot karon pa ka mag-ii. No. Buong langaw. Kaon gani kag kuan. Alat, uy, kay oh. Ay, good bacteria na sa ma'am. Agay, nabasa akong lubot di. Agoy, nahulog lagi no. Hulog na imong bra. Nahulog lagi na yung kwaknit. Hindi mo maghulog kopi. Kwaknit nila. Mukha mo kay makaroni nga kanang wa ni giluto no. Oo, makaroni dako. Dako kayo. Wa pa yeah. di burot. Oo, baho-baho pag yun. Ya, gilangaw-langaw ko taya. Kaon di siya. Kaon mga likato. Makaroni, bahog, bahog nga makaroni. Hawa ba Bawog pagtulog na daw? makaroni na pa yung mga ano Pagtulog ba? ingredients na makaroni. Kanina iprito ni kato wala iprito. Buhi pa jud. Buhi pa, malikliyo pa. Lumi man to, ma'am. Di na ba yun na siya magpigil? Uy, Ulod pa jud na makaroni. Hindi na nila gilangaw. Alit mag hit ka. matuok lagi ka. Matuok ka. Hit ka. Ito lang. Porte. Yun yung hit ka ng pangit. Uy. Ito mag-uwiya matugikan. Ito ko bago. Na magyapoy mo sa tuglo gani.
Lahat tayo lang sa iraman. Yung wala to yung manok. Friend kong sayra. Dami ko siyang anak gani. Kabuangan kayo sa era daw. Sayawa pa ka ng anak sa'yo. Wala pa ding anak siya. Katugma ba ng anak siya? Alasay, anak, basig mo dagan na siya pagawasay. Gani, ano siya, mamanit na dyan siya ding. Ano siya, mamanit, di na ko magproblema Paris din. Kinaanak ko yung Paris, naanak ko yung pitagkab. Ano siya, naanak ko yung Schiller. Naanak ko yung kauban sa kanta. Ay, siya, buang sa era.